Kining mga sakop ining mga sektang gipangtukod og mga dili ingon nato ba. Murag gyud kinsa mga perpika. Ingon pa nila dili daw tinuod nga gitukod ni Kristo ang Iglesia Katolika kay daghan daw ga tawag ining nga badlungon. Nagbasa mo tani Biblia ni mga tawhanan ni. Pero ano man sila kabasa sa kasulatan nga ang katawhan sa Dios di gyud malikayan ng mga badlungon o tanawang Israelita kaniadto. Kadaghang mga badlungon sa pag-abot na gano'n sa Kristo, nagyapi badlungon si Judas Iscariote. Di lang kay Judas Iscariote, atpil pa sa San Pedro. Nagpabadlong pa. O niya pagkaman sa dihang nikayab si Kristo sa langit, sa dihang nabilin na ang mga apostol, daghang gihapon mga badlungon, sulod sa iglesia. Sumuti pasabot, sa iglesia ang gitukod ni Kristo or sa matud na katawhan nga iya sa Dios, dili gyud ka o di gyud na makalikay sa mga badlungon nga mga sakop. Ang kuyaon na kanang nagpatuo nga sila tinuod niya pagkaman puro perfect ang nasulod. Kanuman plastic na kanang punduka plastic.